Hi! Welcome to my channel! Ang Dude Store ta, karon sabay ta. Mamiesta ta sa Agman. First time nga mamiesta, sabay kining mga kabataan. Manula ta og volleyball. Tara, sabay ta. Malagaw ta. Dihilang sa Dude Store ta. Tara! Tara! Sa Dude Store ta. Adlo ka, padre oy. Kalubitan, wala di ko review. Taas sa kaya gamay. Basta pagpag na rin kung sinagilid. Ano man kita na diyan? Kita dyan nato eh. Magagay naka Ikaw ka nabira kaya bang? Boy oy. Ay nakahupo ko oy. Gaano, try ko sa kamera ba? Nadulit na katong anaw yaw. Sa kamera nga, sa kamera! Kabit sinang bidis-bidis eh. Kabit sinang bidis eh. Wala ko kita sa layo, sa kamera ko kita. Sa kamera mo kita lang nga paduol naman. Abso ko upo yaw was. Kita tontoy. Delikado to. Ya. Ano to sunod to? Ara-ara tong naigo ko, matanggal tong di matanggal. Ang atong bibis eh. Kami lang siya ba? Ayan daw. Ara, daw. Pagkong saktang yan, tagpong ay na. Uwang na. Taas? Taas man to taon no? Lubuin, lubo. Kapita, kapita. Sa kamera mo kita ba? Pagtanaw, hubo. Hubo kay ko diyan ka. Hindi ka abot sa agon. Kita man guwat. Abot sa ino, pagkataw. Abot sa kataw. Singit na gini ko. Kung why nagsinggit si Wingwing, igo ko, why ko bantay. Ang singgit si Wing tao sa kamera patay dool naman kayo. Do hupo ko eh. Dito yun ko yun. Sige, mababuno na rin. Lagi. Mababuno ko lagi. Stable. Ito niya ba? Oh, tulad dito. Wala ko ito laban. Wala ba? May aligita po niya. Ano nila? Budo. Budo mo ito. Kasakay niya. Huwag ito. Gabaud-baud ba eh? Yung doy. Restaurant ba ito? Ano restaurant ko eh? Gugug kayo goy. Gugug may ngalan kayo. Sama sa lechon ba? Salamat sa lechon. Wala gugug ngalan, gugug sa panis lechon rin ba? Gwapo ng dalan do. Ikaw din singo. Ikaw ba restaurant ba? Sino ba? Ikaw mo ko. Ikaw ulit ako istorya. Oh goy, ano goy, padulong na ta sa Agman goy. Agman man to goy. Grabing dalan goy, kanang kagumkom kayong dalan goy. Kay pista man ito ron goy, sama sa kagumkom Spanish Litson goy. Hi goy. Pero balik yan. Bro. Hey goy. Tara goy, putik tail up. On many goy, over the view. Over the bakod. Over the bakod. Uy, grabe. Oh, kon ba ka nang overlooking? Indot kay goy. Goy, tara goy. Ay nag-kon goy. Oh, na adventure goy. Adventure goy. May Papa Burning. Papa Burns. Nag-change color ang adventure ng Papa Burns.
Uy, nag-CR goy, nakabok, nagdagan. Oh goy, ada na goy. Wapo kayong country goy. Ngani gina goy, gayong kalsada goy, kay padong pista goy. Gayo goy, tanawa goy, oh, tanawa, sama ni goy, oh. Gayo goy, gayo guba goy. Tanawa goy, oh. Bermilate goy. Kani may dalan. Ato yung dalan goy. Kopi ko blanca goy. Ang mamistahay Oh, nara goy. Oh, ni tapok-tapok goy. May mga na sinugba goy. Goy, nanimaw na sinugba. Nay nagbi-jockey goy. Kasimot na dyan among kan goy. Kagumkom goy. Para goy. Kagub-gub goy, goy. Bos balancer no? Maju yo goy. Ayo boy. Nah, kulpet dia on luksong kana. Asam di kuat ni. Uy, hari na, agman na. Agman. Wala pa oy. Agman na ni. Goy. Laser ano. Muni gwapong amigo. Start ng video ba? Mag ano o ano? Uy. Amri, kuandre dai goy, kaning kanal goy. Tinaw kang tubig goy. Gamay goy. Yawa na ni goy. Amalikas mo na kanok. Abangi ang part ko. Yawa kasi mo nangingon. Tiktik ka sang ano na itong spike nga handsome mentality ba. Kay guwapo to dre. Handsome boss ta. Grabe guys. Oh. Grabe guys, ang hirap ng kalsada guys. Lisod talaga guys. Guys. Ang gwapo ko talaga guys. Yan guys. Opo mga guys. Bayabas. May bayabas. Yan na guys, ang hirap ng dalan guys. Nagkalisod-lisod. Yung kahirap ng dalan guys, parang ano? Dugagulan. Oh, sas, perlasay. Abi nga dalan eh. Bigwasan ng mga laom. Bigwasan ng mga pratik dalom. Sas, napay dalan mo. Parting ko ba? Sos, napay mga troso. Tengkortahan yun. Sos. Kilong itlog sa butike. Bigwasan ng singot sa yawa. Oh, tayo goy. Lisod goy. Balay. Goy, tayo na. Lisod kayo goy. Dalan goy. Bigwasan ng isa ka elf na kuan biker. Bigwasan ng toyo nga hupas. Toyo nga expire. Toyo na saan? Noon saan na napuro mo ni toyo? Ano ba? Utang ang kraha. Sa kailasa. Uy, ani. Ay, amiga. Utang nga sinaw nga mantika. Bigwasan. Sinaw ato eh. Sinaw pas diskopik. Pastilan ko na yahay sa tangke. Bigwasan ng siling atag sa kadangaw. Tanglan nga gikawat ikan silingan. Kamunggay nga laya. Grabing dalan guys. Guys. Orang. Oh. Ayay. Wala na guys. Dire na makita ang mga wati-wati ni Dudes Torta.
Dahil na, papel-papel. Muna ito kag papel-papel mga guys. Oh. Kumakamas-kamas na. Wala na. Perting tibaya agad. Oh. Oh, dito magsama guys. Misa pa guys. Sas. Sas. Simba pa guys. Simba. Nasaan eskwelahan dito? Tro. Nan. Sas. Tro. Sa man eh. Mura magdalan sa mong bukid. Bukid man yun eh. Lain po. Sos! Pagkapahit sa dalan. Oh, ano yan na guys? Ano yan na guys? Welcome to Agman Elementary School. Ano yan na guys? School ID. Unal guys! Sabida guys! Dik wase! Dik wase! Don't start ah! Ganda nung mga inday, ilong. Ilong mga nito. Oh, ano yan na mga guys? Ano yan ang taklobo? Taklobo ni ata! Itom kayo! Ano yan na guys? Okay. Taraw na Kan, kaning asa ka nang kanang bulugya sa sa atin ko. Ano ba football ba? Okay, here we go. Unang dasmag, unang balay nga among kan-an diri sa Agman. Sadya lang mo. Meanwhile, Sa among pagbiyahe padulong diri sa Agman, lingaw kaayo ang akong mga kabataan. Tungod sa kanindot sa amo ang dalan, padulong diri sa among eskwelahan. Lisod man among giagian, pero muramig na sa heaven pag abot sa among giadtuan. Dinilang ka na sa lugar sa Agman. Sudlunon og suok man kini nga lugar, apanindot gyud diri laag-laagan. Maong adto na ta diri mga kaibigan. Dinhi lang sa Agman. Mabuhay ang lugar sa Agman. Shout out sa mga endless teachers and Napa ma'am? Si okay, Edith. shout out sa akong mga classmates sa college, sa RMC. Yes. Okay, thank you. Hantod sa sunod sumpay sa atong video diri sa Agman sa pagpangaon sa piyesta pagdula ug volleyball sa akong mga kabataan, tan-awon nato. Abangan nato dinhi lang sa Dudes Store sa pagkakaron. Bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching.